sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tipaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Meryl. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, I'll Never Love Again. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kinayos sa kababae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atuman na tampo nagdasingan nga Mirel. Recorded by X Thunder Gaming. Uban na lang lagi na ako. Magkakita ra lagi ka ditong trabaho. Dok, ay kung palagi kaya akong experience din eh. Na minimum requirement of year experience nga kinahanglan una ako maka-apply og trabaho dito pagka-doktor. Lain lang sagod nga trabaho. Dili mahimo. Ano gun kayo kung undang ko din sa akong trabaho? Di mo ta kung gusto ba nga magkalagyo ta. Dok, maskin ako man sad. Sige lang. Uhon ko maoki na muapas ko nimo dito. Isaad na ako. Pero dapat, isaad sa nako ha. Nga everyday ang atong communication. Dapat, mag-update ka na ako, permi. Sige, Meryl. Kano sa man imong flight? Kumusta man ka diha? Di gimingaw ni mo. First time ba yan ako nga nagkalagyo ta? Huwag kumanan. Ingon man sad ko. Basta ayaw lang gitalimot og panawag na ko, permi ha. Basin ilisa na unya ako nimo kung makakita kag lain diha. Di na may tabo rile. Di mahal kiti ka. Mahal sad kaayo ti ka, Dok. Dok, nganon dili man na may tsura imong naong. Ay ra ko tagda, Nurse Sam. Okay ra ko. Sa imo na sa dang long time boyfriend no. Nga naa sa gawas no. Ambot ba? Dagadugay, nagkawa naman siya klaro. Sa una, sa diya pa doon pa siya malarga. Maayo kayo namang sabot nga mag-communicate me everyday. Pero karon, tagsa na lang kayo siya ma-update na ako. Uy, mao ba, Dok? Oh, basin og busy lang. Dapat mapahibaw ko na siya. Layo gud mi. Saan ako pagsiguro nga, wa siya mga binuang nga gibuhat na ako, diba? Doc Meryl. Doc, narabay medical mission sa usa ka province. Nagkinahanglan sila og volunteer nga doctors. Basi ginahan ka. Mao ba? Sige, go ko ana. Pero, sure ka, Doc? Sa ako ra bang naibawaan, wala ba ko niklaro ang signal dito? Basin unyag masamot og kalisod inyong communication sa imong uyab, Doc. Okay ra, Sam. Kung naglikay pa siya in the first place nga dili ko mabala ka, dapat ni update na unta siya nako. Pero wa man. Unsay buot mo pasabot, Doc? Tingali. Sabto na lang na ako nga basin og nakakita na gid siya glain dito. Hinoon. Gipangandaman naman sa ninako. Maong dili siya ingon anak kasakit para nako. Doc. Mas maayo pa tuod, Doc, nga mo-volunteer na lang tuod ka.
para ma-divert ang mong huna-huna. Mao gani nasa ko na Nurse Sam. Nindot kita ni sa probinsya, no? Lahi ang kapresko sa hangin. Maolagi, Doc. Snack sa Doc, oh. Para masudlan ng imong tiyan kay ganina pagid ka mo amukaon. Sam, Mm. kanina laki nga nagdaog kamera. Kinsa na? Kuan, Doc. Sa ako na ibawaan, murag volunteer photographer man sad na siya din, eh. Nga na, Doc? Ganina ram ko kung nakabantay. Marag kapilan ako niya gipicturan sukad ganina. Mao ba, Doc? Uy, gwapo ra ba na ako photographer, Doc, oh? Basig type ka niya, Doc. O unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Hala, Doc. Padung siya din ni Doc. Hi, Doc. Pwede ba ito mo picturean kamong duha sa nurse nga close-up? Ano kung kayong lighting good? Golden hour naman good. Nice kayo yung angle din hindi pita, oh. Kaya naigigin mo sa sidlak sa adlaw. Na, ganahan kami mo posing ana kay gwapo man ang photographer. Ayay. Ako rin si Kian. Ako si Nurse Sam. O kini si Doc Merel. Nice to meet you, Doc Merrill. Nice to meet you, Sad. Kumusta na kasi, Dok? Huwag man siya magparamdam na ako bisag kamay. Hi, Doc. Coffee? Thank you. Nagilasara mo ka ining bangka nga naka-standby. Dinis baybayon. Wa lang. Gusto na akong mag-inusara. Sorry, nakasama ko nimo. Unta. Pero kay niya naman gid ka. Oreg, nagkinahalang ko kay istorya. Sige, Doc. I'm all ears. Kay ba ka? Na ako'y long-term relationship. Anya, engaged na pagkit mi. Mau ba day, Doc? Pero last month lang siya nilarga. Okay pa man namang sabot pag-una. Nga, everyday dapat ang among communication. Okay pag-una pero suddenly, wala siya magparamdam. Mau day. Makita mo si mong panagway nga murag nagyo nakasamok nimo. Pero gwapa magyapon. Wakoy tayo makig-joke ni mo, ha? Tinuod tao, Doc. Gwapa ka. Anugon kayo kung pasagdan kasi mong uyab. Kailaw kung tagit ka. Kian. Uy, Doc Merel, ha? Sige na lagi mo kuyog anang gwapo nga photographer nga si Kian. Ikaw, good nurse, Sam. Friends to me, uy. Oo, taki ba, uy? Basi na og malovers mo pohon. 1 month na beta din eh. Why signal so wag tayo laing lingaw, di ba? Ikaw, good. Og Doc, dili ba na lisod igug maong tawhana? Kay aside nga gwapo na, murag buutan bagid sa akong tanaw. Nurse, Sam. Oh. Nga naman ka. Kailangan ba rin magpangato? Alangan. 1 week and 3 days naman lang ta din eh. Minahon ko nimo. Kian. Manay tinawat, Doc Mer. Ginahan ko nimo. Ginahan siya kayo. Unang pagkakita plan ako nimo. Wala ko makasapot sa akong kipati. Kian. Tutok mo ka na ako. Kian.
ni makita na to. Adto ta sa kwarto. Last day na nato din sa probinsya. Mingawan ko nimo. Ingan man sad ko kiyan. Thank you. Meron. Wabag niyo ko chance. Sa tinuod lang. Dili ka lisod higog maon kiyan. Pero gusto na akong ipakita ni mo nako. Kung unsagit ka kaseryoso nako. After this, if same lang gihapon mong consistency and effort para i-pursue ko, then, maybe. Sige. Paningkamutan ko na. Wow, lahi ra gid og smile, no? Lahi ra gid ang smile nato basta sigit ang padad-an og buwak dinis ospital, no? Nurse Sam, ikaw man di ay. From Kian na pod? Oh, Ay, grabe. Pero time pa. Sige sig pada og buwak nimo pero wa pa gyud siya wa pa gyud siya makikita og balik in person, no? Sukad atong last day sa atong medical mission sa probinsya? wa pa. Nga naman? Ambot. Nag-agad naman sad ko niya. Oh, basin o busy pa siguro siya. Sige na lang, uy. At least naakay buwak. Mag-usa na kasi man nga wa na siya magparamdam na ako. Grabe. Nadaan na sad ko sa mga sakad. Dili man kitingali ko swerte ning butanga. Wa may lalaki nga willing i-fight ko. Dili na ko. Dili na ko mutuo pa. Ha? Nikalit siya gawa? Oh, Sam. Dok Meryl, Dili na ko mutuo pag lalaki, Sam. Dili na ko magpada. Dok? Meryl, Nauli na day ka? Meryl, sorry. Sorry kung kalit kong nga na magparamdami mo. Pasilo ako, please. Magbalik ta. Nagtuo ka gigun ana lang ka sayon? Nahibaw ko. Nahibaw ko, Meryl. Mahal kit ka. Ug di na ko kaya gumawa ka na ako. Kung hatagal ako ni mo chance, isaad ako. Pakaslan na ka sa labing madaling panahon. Meryl, thank you ha nga gitagad ko mong chance. Salamat kayo. Ako yung saadi mo. I will make you a happy wife forever. Please, Dok. Dili na ko gusto mga saad. Buhata. Oh, Meryl. I love you. I love you too. Asa naman is Dok, uy? Wa ka man naabot. Igutom na ba ko? Oh, uy. May photo exhibit din sa mall? Ay, magaling ako sa kong tanaw-tanaw, bi.
Uy, kanino itong mga kuha sa pictures? Kadiyot. Kining babae nga naglingkod sa bangka. Ako man eh. Dili ko malimot. Kataning naay medical mission sa probinsya 5 years ago. Interesado ka sa mong picture, ma'am? Dong, kining nagkuha ani nga picture. Kinsa? Ay, sa ako ni Uncle, ma'am. 5 years ago. Pero wala na siya. Namatay si Uncle Kian, ma'am. Unsa? Unsa yung gikamatyan? Leukemia, ma'am. Ang rason nga nung ako nang gi-appeal nga picture din ni ma'am, tun kay mato niya katong sigyan pa siya dialysis pa. Sa tanang kuha ko nun niya, mao ni iyang pinakapaborito. Unsa? Sakit kayo nga naon nga katong ma. Nakalit lang siya nawa ug wa na magparamdam nako. Naglisod na tingali siya sa iyong sakit na leukemia. Ug dili lang siya gusto nga mahibaw ko. Sa tinuod lang, nasakitan baya gid ko tong higayon na. Kay nahugda gid akong pagbati ni Kian ato. Pero tingali, dili lang gid kami ang gitagana sa Ginoo para sa usag-usa. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Mirel nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga likulan, I'll never love again. Ang maong kaagi, gibatan na doon sa radyo ni Jelly Hata, o kubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong didapit sa papada, sa inyong nakalenlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kawit. I-address lang na ini tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpanin.